So ani day mga orasa day no day kay grabe na kalit ang paniud to sa piling gwapa oy. Kay lagi ba ni mata bitaw ko ani day no kay alas 2 na sapon please lang. Kay lagi day nadugay mapukog tulog ani pagkagabi day no kay daghan kay kusta nang gipang ide. O di ba day trabaho og maayo day pas mo og dako please lang. O di ba day sa kadugay na ko ni mata day no pati bitok na ko ani day ulcer oy. Mo na day kay naamong malagi ang akong bitok ug kapas mo ani day mo na mubawi ko sa akong bitok ani. Ay nikaon kog daghan day oday og naghukad kog daghan ba og nagkinamot ra sa day ko ani day no day kay lagi day lami kay mukaon day og magkinamot ba kay lagi sad gigutom na sad kog maayo ani mga panahon na ba please lang og ang amo ding sudan ani mga panahon na day no day kay ubay-ubay mig sudan ani so nakoy kinilaw ani day no og napog koy mang inasal og nasa koy corn beef day no day nga ako ang paborito kay sa tanan mo na syaro pag mo reklamo pa rin bitok no ko ani day nga gipas mo nako siya ba. Bitaw oy sa mga pilingwapa day diri sa Iligan City no. Karon ay mga bulana day no day kay magpa-free protein street ban ko. Muna chance na sa mga pilingwapa diri sa Iligan City no. Dali og sayo na kay sa tanan yung buhaton ani day no og di ta mo lisod-lisoron sa inyong pagkapilingwapa ba. So ayaw mo pag PM sa kuha day haday kung tagaasa mo diri dapit sa Iligan City. Inyong buhaton day no day kay pag comment mo day haday sa inyong location kung asa mo dapit diri sa Iligan City og picture dayon sa iyong buhok. Og dili na sa ko maghatag og code sa inyo ha oy kay di mo magtarog paminaw ba. Ay magpataka na lang day mo comment haday no day bahalag wa mo kabalo sa code ba ay please lang. Muna ako gisamukan aning pakod-kod lagi ba? Ay undangon ko nang ako ang pakod day uday ug ako'y mupili sa inyo ha. Muna pag-comment mo diha sa comment section day haday kung asa mo dapit sa Iligan City og picture na sad ninyo. Ayaw mo pag-message sa kuha day uday kay di man gyud ako na siya mabasa gutanan no please lang. Muna pasortihay ra ni sa mga pilingwapa diri sa Iligan City day no kung kinsa ako mapili day para sa atong protein street ban. So pwede mo mo-appeal day no day bahalag healthy hair mo day no day og damaged hair mo day okay ra kay na day para sa atong protein street ban. Og mo ra dito no bye mo oy.